Hi, hello, kumusta ka mo? Niyan sabi niyong alagad si Kangin and Trifon Morales. And then, ako partner sa diri si Juan Ditayad. Kumusta ka mo tanan? Don't forget, asap kita. Always say a prayer. Atong pag-ampo nga itong labang magagahom. Dili ginato ni kalimtan. Unahon taking tanan. O nga itong mga bata usap atong hagon. Pagsimba, mantag Domingo. Usar na ka oras, mantag Domingo. Sa kadlaw, usar na ka oras ang gahin ka nato sa Ginoo. O tuloy yung mga bata, pagsimba, matag Domingo. Thank you, Lord. O ang uban pang grasya ang gihata ka na ito, pinaagi ng produkto sa SED Marketing. Sama na ining musunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, Kaya Kang Ipaglaban. Grasyang gama, gikan sa SED Marketing, Patak Magaling. O nga itong Cinder Karong Gala. Tuwatagan ng pagdagad no pinadaha kini sa kalalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Luis. Kini gibatan udo sa radyo ni Ray Arellano kay sunan ang atong sender si Luis. Kaya akong problema bahay ni sa kong asawa. Kami biya na ako. Ug kung ano, inon ko na na ipagsugod ang tanan na hitabo. Sugdo na ko sa diyang wapas siya mabiya na ako. Ay, kami nga usap payag. Unong na dong, kay dili mingaw dong. Sabak kayo. Mulakaw sa ko ha. Daot mo na kong sista ko na kong gitar mo nang wala na ko yung gitar. Asa ka? Mulakaw ko, mangumpra ko, glutuuno na to ugma kay Father's Day. Mauwa? Maghit kayo di ka? Ay, gamay ragwit. Para mo ari sila sa nanay. Oh, di ba? Okay. Napamaka kayo kwarto diha. Ay, naa pa may gamay. Pero gimong punan, aw nindot sad kaayo, maayo kaayo. Na, huwag kwarto dili eh. Gihaw tabi ako ni montan na ng kong kwarta, akong sweldo. Wala di ay. Di palagi. Sige, ato na ko ha. Ang giday. Uy, panglimpyo diyang daan ha. Anya mga kaldero, panghugasi daan para gamito na ko, luto, inigluto na ko. Oh, lagi. Sige, ato sa aris ako. Bye-bye. Gay. Malagraw ni Stina ta. Sa akong birthday, huwag maghikay. Nya kaninoon, maghikay siya. Pasagdal na ako siya eh. Ay, naunsa ka ako, Luis. Sa yuhag may umian din ay, huwag pa mong kaluto tao Stina. Ha? Nangumpra pa may Stina. Kay nga no di ay. Di na di ay ko pwede nga mo anhi kon mangumpra siya. Ay di na mo ibuot na ko yung pasabot na ay. Aunsa man di ay. Maghikay man ko siya kay lagi, Happy Father's Day, manggod ko na ron. Unya, ang lipog ko. Kasi ako nung birthday, o siya maghikay. Karoon noon na Father's Day, maghikay. Kay nga no di ay, di na pwede. Saan man pag-celebrate na mo, nga wa pa man may anak? Ay, mausad no. Wa tuod matukma. Kung si wa pa matok mo, nay. Tukma! Man lang, oy. Asa ka man dahil imong asawa, Luis? Ito nang umpara lagi kay maghikay lagi ko no siya. Ay, pasti Kay naamang ka. Ay, but nang ipasabot, magikay siya kay na ako. Dili tungod sa Father's Day. Naambot at niya na yoy. Kamulay pagsulti niya na. Naglibog do ko. Kung nga nung naghikay siya nga sa ako ng birthday, huwag man siya maghikay. Pero sa Happy Father's Day, mahikay. Kung niya makalibog ba, kaya dili pa man ko father. Kaya huwag pa man may anak. Mas kalibog ka lagi na ko. Ano niya to? Day, tagal na ko na mga ipangupra. Handa yun. Ay da, kagamay raan ni uy. O mga nakaabot og 3 meal. Yan, sa mga ilutuon mo. Magluto ko crispy pata dong, nya maghumba sad ko chop suey. Tulo ka putahe ra uy, nya maghimo sa day kog kuan spaghetti ug mango float dessert. Kuya, wagan. Da, at least natay dessert. Ano nagkan man kayo rin? Nagkita na bang tulos nanay? Ang ato din mga silingan di ay. Ha? Sila baya ug maghikay na sila no, imbitahon ra bagid ta unya hatnan pagyutag sudan dinhi sa bay. Oh, mao ba? Ay laka balaka ako ray bahala ani. Maluto ra lagi ning tanan. Just leave it to me. Dong, dali na mo. Nay. Oh, mga una ta. Ay, kuan, dali na, luto na ning sudan. Lami kaayo ni.
Ako nagluto ini. Lingkod na. Uy, mahurot ni. Mahurot lagi ni. Awaron ni. Inig human na tog kaon, inig panawag na ko sa mga silingan nato. Kausara ni. Mura ni bagi ag bagyo. At amo kaon na mo. Sige, pag-una mo. Ginoo ko, di ka ni masaya Ay, may masukan kuan. na. Naparabay ice cream dito sa ref, ha? Gusto mong ice cream? Ginoo ko ni mo, Tina, oy. Pulos man ni bawal na ko imong gipangluto. Ay, sus na. Di pa na makatandog sa imuhang health. Uy, kanang karon naman sad ni, di man ni pirmi. May mag-ugma, surod adlaw, maulang gihapon atong sudan, di naman. Ay, nung unsam sa kataon, Tina, uy. Nung nasa taon ng panlawa sa mo inahan, uy. Unsa ka ba ya? Ayaw ka bala ka, nay. Kanang humba, gisagulan ko nagdaag lusartan. Ayo noon. Unsa? Awarag ko sa kahanggaw niya ko asawa. Dili lang ko napabalak unang yang inahan, kaya ang humba, gisagulan ko nila anog losartan. Ito sa taong inahan. Unya to. Oh, asa mo itong masilingan? Mo malagi nangan hiday. Na, unsa ka pag-ani nga naghikay mo sa silas ila? Daan pa mong tagletsyon, oh. Unya, saan mo na ito ni masudaan na, uy? Daghan na ba ni? Aw, ugma, initon. Ha? Nito, wala lagi, bidag ni mo, eh. Wa man taong ka magkuna-una, uy, nga. Kaskas ka lang sa kwarta, uy. Ay nga nung mag-uul man ka nga, di man na mausik, uy. Pwede man na isuwa ugma sa sunod adlaw. Garo ka, basig mong inarti ka, ha? Di ba kaganahan ka mukha ano, kadubo nga. Kuan, maugmaan. Adobo man to. O sige ka, bantay bitaw, ha? Unsa man gyud ka, Luis? Makig-away gyud ka nako? Wa man, gud. Hilom na lang diha. Sika pa magyaw-yaw diha, uy. Hala ka dahil. Oh, nasuroy man. Sapot ko sa bahay, Joy. Oh, nga naman ha? Away me, Tina. Paaway sa Mustina? Hida, no? Kalagot mo yan, agad. Nga naman. Dili ka mamuna-una sa budget ba? Kaskas, kwarta. Iba tayo daw, murag doon na kay sumbong na ako nga problema. Na kadit, magpalit kong mainom na to ha. Para lami kaya itong istorya. Uwat lang ka di ha, Lois. Oh, sige, Jo. Ikaw ba? Ayaw sa patuyang anang imong pagkakuan gastador, oy. Hunaw-na sa tao ng imong bana mo'y nagkuan, nagsig, kuan ka, nagkugig maayo. Mo'y nanarbahog maayo para doon na mo'y ikagasto. Unya, imo lang igasto sa way hinungdan. Unsa ba way hinungdan, nay? Porte magay mong ub-ub sa crispy pata? Ay, bitaw. Pero pagkauman, murag misanting akong tagkugo. Ugwa pa ko'y dang tambal sa blood, ambot lang. Paingon pa kay nga, nga ang humba, imong gisagulag lasartan. Lusartan manggod akong gisagol. Oh, sa to? Lusartan. Oo, ingon ta. Be, puwerte sa taon na kung taon sumba. Ahak bayaan ni mo eh. Mamatay man tanagway hinungdan. Nay, di ka mamatay ato, nay. Kausara to. May magpermit ang gababoy, uy. Ay, bisa na lagi. Ang gisayangan si imong bana kay daghan kayong nausik nga mga pagkaon. Ay, unsaon man lagi nga to mga silingan, pulos man sa dahil sila naghikay, diwa sila mangayog pagkaoin, mas kita pa gihatagan. Awa, wa man tayo lechon mo itong gihatagan ta. Unya, wa kasayanging ang mga sudan nga wa man mahurot. Ay na, di na ta mag-isgot anak nay, uy, wa na to, erase na to, erase. Ako nabantayan kanya ko asawa. Grabe kayo mo mong gasto. Pero sa dihang birthday sa iyang inahan. Day? Bitim ka rin nanay mo. Ano mo handa? Yan, sa may gusto niyo, maghumba na sad ko. Mag-crispy pata na sad ko. Yan ikaw man, mangayo kag lusartan. Kita'y basulog, manakit ng tangkugo ninyo. Ay, dili man good kinahanglan nga maghumba ka. O crispy pata. Ano? Doon na din, pwede maglitsong manok lang day. Magpansit. Ano ka naman yung makahibla doon sa malutoon? Ay, nagdaginot mang kahata, Luis. O lagi. Pero grabe sila na day, uy. Chay, grabe, uy. Grabe sa nang imong giandam. Birthday sa imong inahan.
inunuunan rin imong gihanda. Unya, buwad bulinaw. Grabe sa kawi. Asap ni kwarta kong yatang mo para kumpra. Naaman. Sino man? Naarago diha good. So sa ato pa, huwag doon mo gamitan sa pagpangumpra. Gigamit lagi. Time sargod. Suko ka? Ang diskumpiyado ka man kasi mong kwarta. Huwag ko diskumpiyado. Nangutan na lang ko. Isa ka sa ng kwarta. Huwag mo ito magamit. Hayam ko na we. Naunsa man tao ka. Asa ang kwarta oy? Ayo! Oh. Oy. Kinsa mo ron? Ha? Ayo! Muna na igking man ka. Ah. Ha? May kipaabot. Wa oy, kagalit ka. Tuon sa tina ko. Kinsa na nangitan mo oy? Karuman to mong saan, ma'am. Nayan ang tingog ni mo. Di mo ka makasabot. Ano usa ron kay na ang akong bana lagi. Laki na, mabayad na lagi ko. Nganong diniya ako tina, ha? Ngano? Inahak. Sir. Maning bana na ako noon. Sir. Kinsa ka daw? Ako? Kinsa ka? Ako? Oo. Ako lang, sir. May hapon niya. Kinim gus ma'am, sir, nangutanam gun, nangutang gun ni siya nako. Ya, sa mong kumpanya ba? Sa mong kumpanya. Ya, sige lang saan. Uy, bid ba yun? Siwa! Oh, pataka ka lang tabi na. Ay, gina na. Ay! Oh, igking ka. Ha? Nagtuo ka maningil sa nimo? Dong. Sukad man sukad. Wa, di ka magsulti na ko nga may giutangan ni ka. Ang linding di ka. Ugwa sa ko masayop, halos ka na sweldo. Ha? Naani mo talang kwarta na ko. Pero, anong minta pa mga linding tao, no? Nagamit manggod na ako ang usa nimo kasilduhan ko. Mo tong napugos na lang kog lending para kanang kuan ba mauli ang kwarta ba. Nga ano nga magsulti na ko? Ang madlok pang ko. Hadlo ka? Pero ka mahadlo ka mo mahimong mapreso ka ng imong giutangan, ha? Ana de na mapriso deta sa utang dong. Mula! Labi na bangko mo imong giutangan? Oh, sige mo lang matali mo. Buot mo ipasabot, may utang ka sa bangko, ha? May utang mo ka sa bangko, tila! Nga naman ka tuwag, ha? Tingog! Adong. Patay! Uy, tina! Atubang nga gina, ha? Ayaw ko patubang nga na, kaya warabit ko ilabot, ha? Huwag ko manara ng may reklamo na akong bayad sa utang. Kaya mauwa ko. Ikaw, may nangutang, ha? Sige, atubang nga na! Dong. Huwag ko magdahom nga makahimo sa pagpangutang akong asawa, labi na sa mga dagkong lending company, ug sa pagyod ka bangko. Naglipo ko, saan ko sa pag... Ano sa kong buhaton pananglit o pabayron, gad mi? Unya to. Ayo! Oh, dari daw. Padaol dari daw. Ikaw mo itong may anay gahapon, no? Kolektor sa Tagalinding Company? Oh, sir. Ako to po, sir. Karon, sir, maningil yapon ko. Sa bangko ni. Ha? Sa bangko? Ako'y kolektor sa linding, sir. O niya ako siya'y kolektor sa bangko. Nga gitangan gyapon si mong asawa. Niya kawas ba na, sir? Komplinan pod ko sa mong asawa, sir. Kaya ako mo siyang kikiha. Ha? Kadagang ko ni mo gida. Kolektor lending? Kolektor bangko? Ya, sa patos, ha? Komplinan, sir. Komplinan. Kaya ipabarangay na ko yung asawa. Katuloy akong ginabatan kapon. Nananingil ko. Huwag kita, sir. Bunog ko, sir. Kadit. Ha? Kadit ta kaya ko doon. Asa ka? Ako babayahan na, eh. Asa ka, sir? Bad ning bayan. Kadit. Tina! Oy, Tina! Ay, kulong tago niya! Di ay mananingil, eh. Pero bawal ang giyapong mananingil, ah. Oh, sagay! O, saan mo babayahan na, eh? Tina! Oy, Tina! Wa man din, eh. Oh, saan man din siya, eh? Dong, pasensya na ka daw, ha? Wa man din ako asawa. Ang butugasan na to. Ay, si Mugatik-atik, sir, ay. Sir, dito mo pagkita mo asawa, sir. Mapugod siya katubangan ni sir. Kiko na ba yung kumikir? Ha? Kasi ako? Huwag ko kabantay nga. May kumikir ko na dong. Di ka makalimutan na, sir. Okay na, oh. Kita ka ni, sir. Kita ka ni. Imo ni pirma. Imo ginang pirma, sir. Ama ko na, baby. Oh. Inuugo. Oh. Iwan sa man, eh.
iyang gisunod akong pirma. Tubangan na ni sir. Para di mawanted ang imong asawa. Dong, Ug ikaw sa sir, di sa gama priso. Sige na. Ginoo ko. Muna ba problema ron? Kaya ko asawa nga mao ng utang, misibat man. Huwag yun mo ulis ba eh? Unya na hibuong ko kung anong ako na mahinuoy na himong kumaker. Murag gisuon niya nga akong pirma. Naglibog yung ko sa buhat na kuhan eh. Murag na uunag ito kumayawan eh. Usa may buhat na kuhan ni taon, palihok tabagi ko ninyo. Usa man ko ka mong pasultiyon, Luis. Lord, sa tanan. Sa Mary, tanan, salamat. na mo ron, may adlaw. Thank you kayo. Bam! Good morning, Bam! Wala si Ate Bambina! Ay, good morning, Jen. Good morning, good morning, good morning, mga Jen. mama. Good morning, Ate Press. Salamat kayo ha sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy pirmi ang mga bata. Kay ting klase na. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karoon adlaw. Si Luis, Ate Pres. Luis. O, kanis Luis, Ate Pres, murag binuang nga nilingyo din siya kasawa, kaya sige pangutang niya kasawa niya, siya pambayro tanan. Katapusan Ate Pres, nangutang bangko niya, ang kumaker siya, ang pirma niya, gisunod, hangton nga, gikiha taon sila Ate Pres sa bangko tungod sa mga utang siyang asawa. Yeah. Ano niya ang problema Ate Pres? Saon ka ni kuno niya yung asawa? Ano makautang mo pa din asawa? Di naman ang niya. Di man naghilagi. Di masulti nga mga utang. Nada kong utang. Tagko Ate Pres, kanin sa bangko Utang na. mo po siya, no? Nga wa siya, kuan, garantiya ka na ba? Di ba daw may collateral? Isibat yung asawa Ate Pres. Di ba ka ng pagpangutang niya, dagko kay bangko? Dili Ano siguro man? kay dako na makaloon kag mga 20,000. Sa bangko? Oh. Pero na ay collateral tingali. Na siguro nya. Oo. O di ba kuan Yan, ay basig. co-maker, di ba? Oh, kumikir yung bana lagi. Hindi, ni pirma di ang bana. Ni pirma gisunod iyang pirma si bana. Ay! Oo. Oo. Gisunod Pagkahanggaw. nya nisibat yung asawa Ati Pres. Nisibat awa nagyumulis ba eh. Unya libo ko nganong akon may nooy na himong kumikir. Mura gisunod lagi yung pirma. Mao na. Libo ko saon. Hindi, ikaw yung makabayad, anak. Uwaw siya, bayaran lang yun ani mo, bay, Lois. Bayarin lang na bay, para kung problema niya. Hinayan lang na. Kung pwede mangita kag laing asawa, ay na to papuli ay mong asawa. Huwag makasila magkasal. Wa, ay noon kay labad ko itong asawa hati. Bambot Ito, lang. dili maayo nga, may na hangtod, ano saan nga makagawa siya ng iyang mga utang, di ba? Niya hangtod sa hangtod, sige na pangutang. Oh, good. Mao na nga, ikaw ba, Lois? Ayaw lang kayo Huwag ka tumuno may na yung anak. asawa din na itong Wa balik. sila oy. anak, Julia. Wa, labad, Oh, labad okay lang na. pala to si mong oh. Mauna. Tagkang mga asawa ho nun, diya nga mga buutan. Ayaw na tuog pabalik ka, wa mo makasal, wa may anak, Wa ay yun. way problema. Why problema gito? Bam! Unsay mayaw na to diya, be? Sa ato itong gospel reading karon adlaw Lunes pizza 17. Oh, sa pizza ha? Pizza 16 no? Ah, Oh, gingon diri nga kung may mukiha kanimo aron mailog yang imong sapot nga pangilaw may hatag usab kaniya ang imong sapot Mayong pang pagguminaw ibabaw. sa Mo na na Let's ang Biblia Be Matthew 5 verse 38 kani og imo ni sang sundon mo ning mingog pang Ginoo pero say di mo gani masunod tungod sa pagkatawhanon. Ang akong buti pa sabot is dili gyud maayong iyang dili maayong pagkaasawa ha. Kana lang iyahang magsige sa hikay walay okasyon kunya ingon Father's Day pasangil lang tayo niya. Ang Pasangil. 15 minutes yung mama nagandal man sa buwad bulinaw. bitaw. Oh, Wa siguro nagpautang ato. unya ang kwarta sad nga iyang bana, siya may kitugyanan sa bana niya nga Aha. magunit sa kwarta. Wa niya gamita sa eksakto. Bitaw. Dili pre atong Unsa ba? naiuban bitong mga bana gulyat nga abroad no nya kwarta padaan nila sa ilang kuan bana abisan sa mama lang. Ah, Bisag ang mama, kana may usahay nga, ang mama, gitagaan, na ako nasakay sa truck bagulyat. Ah. Dagdag kayo mga, kanang mga, kuhan bitaw, kanang, usibin din sa anang tiles? tiles. Baldusa. Ha? Baldusa mo tingali. Dili, sa katong tong murag sa terrace, maontay pambutang kato mga Kuhan man sa to, kanang, di mo to, baldusa.
kuan man tutawag ato kanang murag ganig magtindog-tindog murag koral. Oh, say gana Dili to. baldusa to nga to kanang lain nga to. Kanang baldusa murag kanang mater. Usaon na nimo nang sa ako mga anak minyo na. Nya tagaan ng gyapon ko bisag minyo na akong gipamalit aning mga tiles nga dagko para maayos among bahay para rekabot sa akong anak makita siya kung sa gidapatan sa kwarta. Hindi tiles na lang, ano na baldusa. Oh, para kuno magkita sa anak kung asa gidapat ang kwarta. Monta na ingon ana nga ikaw ang asawa ka, imo tang ipakita sa imong bana kung asa imo gidapat ang kwarta. Ah, Nalimo ko kulit. baldusa day ang bidisaya ba eh? Mabitaw. Tiles man, bitaw. Oh, ang akong punta na ugi sa man ang kwarta nga dito sa huwam sa bangko ng linding song pe. Wa man siya ugi sa kaniya no? Bitaw, yun sa Wa sa katunya. kaniya no nga wa may gikita nga sa iyong gidapatan. Tingalig na sa sugal. Basin, scatter, no? Di ba iba Kada ba? inana ba? Oh. Okay, wa man tatingog mamalit barog bag nga mahalon. Wa yun. Nga mahalon. Wa man. Scatter. Sugal tingali. Wa- O di ba, gigasto naglaki? Wa ba kasi magbisyo? Kaya nilibigyan mo natin, pres. Wa naman pakita. Oo. Oo. Oo, wa na sa kibaw. Asa pa dong? Oh. Why siguro? Tingali mo tayo ba, oh? Pero ko, di ko sabi to, ni message na ko diri nga bam, imuunta kang sugar mommy. Hindi, ma'am, anak ko na Cebu, imuunta kang sugar mommy. Unya? Ha? Yeah. Ako lang pang kitando. Sila, magpasugal mami ka. Paano ko sabihin siya, oy? Hang Dong, daw. Loes, ayaw na ayaw na naghanduman ng mga asawa. Kung makaya ni mga bayaran na iyang giutang, kaya naaman kay ka ng ikabayad, hinahinayi na lang na. Hinahinayi lang na, pero, Lan, Juliet, kanang gisunod ang iyang pirma. Di ba nato na pwede mapasubay sa kanang NBI? May kiha. Makiha mo na siya. Oh. Pero, yun man itong Makiha man, pero asawa mo niya. Pero wa naman. Pero Layas sibatan naman. ba? Saan mo Wala anak? siya, ikwan. Bitaw Yan na lang kay- pasagda na. O kay pasubay ko na nga, dili yung tinuod niya nga sa English anak, gifords. Gifords. Oo. Pero gasto na gulyat, no? Gasto na, hassle Tamo pa kayo, ha? Naman kay kwarta, Sir Luis, naman kay trabaho, hinaya lang nagbayad. Dunya. Mao na lang yun na, bam. Sir Luis, bayarin lang na, Sir Luis, para labad o. Kunya, mangita kag ka ng, panita, nung mabutang panahon nga, mangita kag ka ng, kapika sa Kapulis mo, so? panalitag nakasal na sila gulyat, maglisod sa minyong usab. Oh, kaya ingon sa dyan yung asawa, lisod yung kayo, may lagwa mo makasal, sir, ano makayo, makapangita pagkaglayang asawa. Oh, unya, kung anasat, kung mas maayo ang mga asawa ka, sir, kanang sa anak ras inyong duol, kaya so ito ka kung sa'y kinaiya. Oh, tigdi yung kakita pang asawa nun, ari ako pa'y. Salamat ko lang kanina naman nun. Kala ko ang puzzle, Tihon.